Dapat. Abay ito isa ba? Dako gitu niya ano. Sinis. Gabi. Bisa ano na pala? Gila. So Oy, kaya tayo tikas na. Wala. Pero ka nang isa, bantay na ako. Ada. Oh, dyan. Ada sa barangay. Mga buyok. Ano? Asa? Paano buyok bahawan? Honi, ira ka na, bungka na, bungka ka na oh. Emang istop din ito. Meron na ako. Isda ba din nakabok? Meron kabok? Oo. Hello. Bos. Kita na dyan. Ha? Tara, tamang guys. Patay ka, nagnaog. Ano? Tay, kay nana sa doon. batayin nyo, kaya naigo na. Tarzan, nara ka na. Patay ha, kaya naog na sa palang oh. Bantayan ninyo. Lala. Oh, na ba? Kasan na ito ng tumano? Tagang niya po ni tama na. Dahil kayo matay. Suga niya malako eh. Milo. Mo na milo. Kahit itong dagpo. Langgam. Masa naman Ano sa kalanggam day? Guys, na may si Ipi guys. Mana si Ipi dito guys oh. Okay, guys. Time check sa oras live. Ala una. Ayan, si Ipi guys. Si Ipi Kamar. Okay. Hirami. Mana mau tangan? Non. Bang. Lu yan away ka. Tangan. Kailan na magdali lagi kay di ta kita ano ko. Sugi
ka mula ko. Kita sa nagsi. Ang parang takbako ba dalo ang masaga. Ha? Dalo ang masaga. Guys, wag mo may nang magbinaktas guys. Murag nanam sa mga 5 hours nagbaktas. Time check. Alauna na. 1:22. Oh, pero chill lang, okay ra. Ang tikod na ko na kay kapak. Ngutana na gud og dugay layo pa ba ilo Janil. Nagulat sa nagdagko na mga. Ayun, puro na bugnaw na. Bilang botro ha. Box. Nagulat. Nagulat nagdagko. Kabuhi kita ni. Nagulat nagdagko. Sujian lang na tog. Yung order dito. Namay ko nito. Dito magkilawin na isuka dito. Ayun, nakakilawin na. Nakadala mo ko kuwan bitsin. Napay bitsin dito. Amigo. Saan mga amigo? Time check. Abakan ako. Wala man may. Wala na yung lusot to. Wala. Guys. Kalayan guys Nakakita yung kuwan guys. Gamay ragod guys. Paki ra. Salamat sa Ginoo. Baktas sa punta guys. Kami ka baktas. So mag 7 hours na. Hais na ko. Kurukutoys lang sa kalam. Basta mga kurukutoys guys. Bagtik na. Kahit ka nagbiraktasay na. Sugod og alas 6. Sugod big alas 6. Hantod alas kuha na ron. Alas 2:45 na. Hapit na mag alas 3. Si Puport si guys Kahit ka na si Puports guys, this mark. Time check, 3:27. In the morning. Murag na namin sa mga 7 hours nga nagbaktas. So ano si July. Kani. July. Kadlawnan mi guys. Sige lang, laban lang. Hapit na, gamay na lang ko lang. Nanamig mahayahay. Baktas mga papi boards. Mga amigo George. Team Kurukutoys. Baktasing. Alright, for 2. Time check. 3:32. Alright. Nataron rin sa bit sa kon. Nanatag mahayay. Purok sa mahayay. Say purok presidente. Ano mo may natarong na yung atop dre. Pres. Pwede daw ma-interview ka dito pres. Budget presin pres. Guys, mura na guys pero goods gyapon na itong nakuha punta ka mahain ka ang gyapon taron ambot lang yun og di mga tog for 2 na ako singot guys kira singot na yan ang mga kondisyon kaya ng mga tao kaya na mo biga ang luspad na Roland magina mo violet, mo yellow, mo puti. Yung butas kini. Kani nakabugat bay kaning bag nako, mura lagi kog sundalo kay no. Awig singot iso. Di gid lalem jud mo magtarong kita eskwela gyud. Kamo. Titingog ang bakbak skillin. Kaya pa. Kaya pa eh. Walay dili kaya sa Kurukutoys, kaya na to na tanan na. Tanong yung hinambog na to ng buntagay baktas Tagam na to. Hambog kay gina-inshot nulo tanan buntagay baktas. Gutuman na guys Sabi na kay kit-kiton ba. Sige sa imong kamaro. Istorya mo katubos. Dapat makanang malingaw na to. Lingaw na to ng mga viewers. Lingaw ka diha. Ayaw pag apila-pila ko. Kay lamig na kay katog. Guys, what's up guys? Dako ka nagpalot ba? Asa? Gani. Una na nato na i-reveal. July. Kanya mura na si Johnny Mulakaw.
5-6 na. Si Jor, layo. Ayaw nga butas ay i-reveal sa mga butas guys ha. Sus kinoo ko yung kanya. ZR. Bay nga ko. Kan gano butas ni nagko. Asa kan? Lord. Butas Lord. Lower daw. Ay lower daw guys. Ano? Lower pong tagiyan eh. Terus mag diwindi og tiil. Kan igad kay murag asa gi ka nang alsaw karlang ba. Ya, ginal sa karlang nagbakas-baktas re. Jud mi trabaho ba nagbaktas-baktas ang taon eh. Tik-atik naglili-lili si Gwagot. Kita doon. Di gani kita skarbisyo noon literal. Matay si George kung nakasabay bay. Nakaikia si George do. Buntagay gani mo ni tinaod di buntagay. Kaya mga kahambog lagi ulian huwasan eh. Nya maginambog pamsulod. Ay dili. Bahala sa panulo siya. Sunod bagay ito naklik panulo. Di na mga panulo tayo sa tabi. Ito nagyapon na. Siguro. Sambog ba ito? Yung bugang kung hindi nagawa. Dito ragyapon na. Tingnan di ko mulig balay. Di pwede man dito. Pwede na, tama lang sa nagaga daw. Kuhan ko duha ba? Pwede man dito. Kung lahi na pwede Uy, ay si Bino Arap po. Ang. Sabay. Waya po. Sige, kaya na. Iya po, ya. Tigbaro. Kita naman yung salit mo. Kita na babae na. Bahada na guys, pre-wheeling na. Guys. Mga amigo, mga amigo, nami dire dapat sa loading area. Pwede na tayo mag-kuhan rin, mag-Facebook. Kadula ng mate. Grabe ang gibaktas bay. Gikag, maray hantod. Mate? Puya, gada ng tarbuan. Murag nasilos man lay. Ingon lang na murag ngana kalayo ka. Ilan? Hindi ko maisip na ganun talaga. Hindi ko magibaktas na. Pero wag istorya. Ba't layuan natong ibaktos mag mate. Mate to Rabaw. Kira kayo. Ay, kumusta ko sa itong mga amigo rin. Basta yung laka na to part. Magic! Tiyah! Sabi ni Dutag magic eh. Guys. Grabe yun kalayo. Magigibaktas guys. Mura dyan og nagbaktas yun may og. Murag ikag mariyag tumati yun. Sobra pa gamay. Maabot pagbada siguro. Kalayo. Una-unaon nyo 8 hours may nagbaktas. Doon hapit na yun may makauli yun makalugsong sa ubos guys. Nya. Murag matugtog sa ko. Murag katugo na dyan kay ko. Katugtog sa ko kadiyot kisa niya. So what's up mga amigo? Karon mga amigo, time check na bud ha. Para mo tuod jud mo nga kuan yun. Mo jud niyang oras karon. Video na tong kuan ato cellphone isa. Time check. 3:59 AM. So mag alas 4 na. So let's go sa Facebook sa taga diyot. Nah, mutan do. Sige lang. So karon mga amigo nagpaabot na ta sa atong motor nga to saan pero murag badungog naman siguro nato. Murag nagnirang-rangay na. Ang nakamalas pagid karon mga amigo kani gitaligsikan pagid mi dire. May gani di mo hunat, di mo buhay bulan. Nara, nana mga amigo, nadungog na nato ang mga bura-bura. Tambalangsa, guys. Mga amigo, tambalangsa. Ano, gadaalan, malingkod mo mga gadaan. Ay, hindog salan. Kamuya kung ganing manubila bukan ko. Yabang na gini. Sag na yung tuhod kan JR eh. Dapat ba? Ay, drive yo. Sa manang sakay ka dili. Okay, salik sa kualan. Diyan na snack. Abi mo meron ka manubila no.
Alright, tuming down. Right, tuming down, baby. Bihan na driver, si Popo na po na itong driver. Palra na yan na eh, biya tayo Hindi mga maninunta na lang. Ikaw nating tarbawan. utong kayo, tayo tulog pa dyan. Diyan nila yun. Bato dyan ko bay? Kulinal kay Ha? nabali ang liog. Bali ba? Lai. Tindog to bay. Tabag tinog kay bukat. Ano dos? Ayun naman nabila ko say. Dagan dito tanong ng Juan. Ayos mga amigo. Tarima, kaya mga amigo. Alas 5 na yun. Lapit Bitino, bitino. Manakon ba? Manakon ba?